A day in my life as a content creator ug usa ka manguma usa pa jud ta nga nagahimo og mga bamboo furniture. Nangita ba mo nga pwede ninyo higdaan, pwede ninyo malingkuran nga makarelax ang inyuhang kaugalingon? Di ara ang solusyon guys. Barato ug affordable ra kaayo, kayang-kaya ra sa inyuhang bulsa. Nindot jud siya higdaan kay bugnaw jud siya. Unya dili pa jud mga usik ang inyuhang mga short, dili mga langkat tungod kay ang lansang dira sa may salog atuan ang gibutangan og uway. Tan-awan ninyo guys. Gwapa jud kay siya pagkahimo ug lig-on tungod kay bolt ang atuang gamit diri. Dara na siya guys, affordable ug kayang-kaya ra sa inyong bulsa kay barato ra ang atuang baligya diring dapita. Maungon sa pang inyong gihulat pamalit og pag-order na mo diri sa amo guys kay andaming muhimo dayon. Barato ra ta diring dapita guys tungod kay tag 1.5 ra ang amuang baligya. Kayang-kaya ra ug affordable ra kaayo ninyo kay pinubri ra ni ang atuang presyo. Maungon sa pang inyong gihulat, pag-order or contact na mo sa kuha kay aron mahimo nato dayon ang inyong gusto nga design. Og diri na lang kutob, daghang salamat.